So, madami na tayong chocolates. So, muna siya. 98 cents na lang akong gibayaran sa Hey guys! Happy Sunday! So, diri mag-start ang akong coupon ng Jordy. Char. So anyway, ka-prepare na ko kay mga atutag store para magpalit og Sunday newspaper. So, sa newspaper nimo makita ang mga coupon. So, kinahanglan jud ka magpalitan na. So, diri ko dapita magpalitan og kanang newspapers kay tagwa dollar lang, di ba? So, as you can see, nakapalit na ta. So, unsa pang gihuwat, manguli na ta kay ato na ning asikasuhon. Okay? So, this is it na jud guys, no? As you can see, na natin lamesa og lingkuranan kay most of the time, dihara jud intang ko sa sawog magsigig vlog. So, ka-provide jud ko ani para gwapa ta kita on dapita. So, as you can see, ako jud giwakli-waklik sakto ang mga pages sa kanang Jayo just to make sure na nakuha jud nako ang mga coupons kay sayang pod kay tag $1 pa yung taon ng book ani sa Jayo ning ato lang ki palit jud ani niya kay ang coupon ra jud, diba? So ayuhon jud taon ng wakli. So as you can see, after ana is ako na siyang i-stapler kung tingo niya isud na ko sa coupon binder. So bahala nagkagubot ang dagway basta ang mga coupon naka-organize, murag gwapa na ta kita unhang dapita, diba? So mo na siya. Kung ang uban kilay is life, ako is coupon is life. So that's it. Talk about a Gallatin. I think 3 different kinds of equipment. You know, only came just need. Dami nilang chocolates. Yan. Yan siya. Asa na yung ibang ano? So, pili tayo nito. March. So, finally, nakita na jud nako nga chocolates, no? Ganina ra ko pamiling ani ba nya. Karon nakita na jud nato. So, 50% off siya. So, 549 din. Naka-timing is na ako'y coupon na gamiton. So, maning mga coupon na gamiton nako. So, ihatag na nato sa cashier og ilan ang i-scan. And mao na tara ng akong na-coupon dati. Og syempre, diyang akong abana na tigsakwat sa mga na-coupon nako. Charla. Mahal, say hi. Hi.
Traffic siya. What? Yeah. Yup. Kinong kuhaon sa akong anak is wala ko'y gamit na coupon ani, pero na ko'y apps nga gi-download na tagaan ko nila $1 cashback. So 49 cents lang siya after sa cashback. So kapansin mo lahi na ni nga store, so grocery store na jud ni siya ang akong giadtuan. And then magkuha tag apples, you can see lahing mga klase sa apple na diri noon, mga mahalon. So diri ra ta sa baratuhon kay tamis aslong pareha ra man na sila in tawon. So, direng dapita, nagamit po ko coupon. So, $2.99 ni ang price aning atong kanang drink. So, na ako'y $2 off. So, 99 cents na lang siya after coupon. So, di ba, barato jud kay basta magamit og coupon. And then, diri sa Amerika, uso diri ang self-checkout. Pero nagapoy kabantay. Uy, kapansin mo na ng babae na sa kilid na ako mo na siya nagbantay. So, i-scan jud mo sakto para dili ka mapreso. Anyway, muna na sa ka-scan ako diha unya. Siyempre, nagamit ko coupon. So, bago ko makalakat, kailangan po na nila i-approve ang coupon. So, kahuwat ko kay girl para i-approve niya akong coupon. So, from $14, naging $10 na lang ang akong gibayran sa akong gipamalit kaganina na katong drinks for baby o katong candy na gikuha sa akong anak. And mo ni siya nga apps ang akong giingon nga tagaan ko nilag $1 since 5 ang akong gipalit. So tagaan ko nilag $5. So inana ra siya kadali guys. So damo jud diri XX sa Amerikano makasave jud ka kwarta ba. So mo ni siya mga procedure na dapat nimong malaman. So imo jud i-scan og sakto ang mga resibo, and then after ana i-submit nimo, and then tagaan ka nag cashback. So as you can see, gitagaan ko diri og $5. So di ba? Damo jud savings ba? Sana all, sana may ganito sa Pinas. Char. Na nangyari, mao kuan na lang akong gibayaran ani, I think 89 cents ba or $1 something for unom ka buok, pero gikaon na sa akong bana ang usa. Nya, kini siya, lipay kayo nga akong igsoon. Shout out sa imo titaan. So ganahan siya kayo ani, so nagpalit ko actually 8 ni ka buok. 98 cents lang akong gibayaran ani sa ila. 8 ni ka buok, ug syempre buutan ra ta kaayo, gihatagan ako ang cashier kay murag nakuan ako kay damo naglinya. Ning tawag na gani siya back up kunya na ako pa yung na murag na freeze ang ilang bitaw check out yung computer ba na basta na freeze na ako. Kay aside ani damo po ko gikuan nagkuan po ko mga napkins, ipakita na ko ang nasa akong harapan karon kay medyo damo jud siya no. So mo na ni siya 98 cents ra ni. So agay March 22 ma-expire, oh my goodness. So kay na lang jud i-send din nato no. Mag-send siguro tag guys dihara asa na nakabutang. Dili pa nako ni siya dayon maayo, og ambot og kano sa ko pa ni siya ma-post akong vlog pa kay naapatay bata nga ati manon. So sa karon kana lang isa. So muna na siya. Ning adto po mig Target o kini siya wa na plastic sa Walgreens ko po gibalik. Di ana. So after ani kanon is butangan og mga dagom. Siyang resibo. So every 2 chocolates guys is $10.98 and din nagamit tag coupon. So mo na siya 98 cents na lang akong gibayaran sa tuhas. Di ba baratong kaayo?